Gipaklaro sa Police Regional Office 11 nga dugay nang gi-request ang reassignment sa mga pulis sa Davao nga gipangbalhin ngadto sa Luzon. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Klaro sa Police Regional Office 11 nga niadto pang bulan sa Agosto gi-request ang reassignment sa 65 Davao Police sa Personal Holding and Accounting Unit sa Camp Crame. Apan ang desisyon sa Camp Crame, sa lain-laing region sa Luzon sila i-reassign. Na-timingan lang yun daw ang pagpagula sa mando ato sa nagkainit nga away politika sa mga Marcos ug Duterte. Kinitong mga gitangtang sa pwesto tungod sa matud pa sayop kapag record sa blotter o mga nalambigit sa drug operation nga naay namatay nga drug suspect. Lakip dinhi ang pipila ka police commanders. Na-timingan lang yun nga nigawas ang ilahang order at the height sa controversy sa politika nato sa tuang nasod. Pero kanina mga movement regular ni sa mua dili ni siya ingon na kanang bag-o. Dugang sa PRO-11, dito sila sa mga lugar sa Luzon na reassign tungod sa kakulang sa tao. Kaya sa amua, except for exigency of the service, mo serve sa ka og minimum na 6 months sa imuhang bag-ong position sa imong reassignment before ka maka-request of another reassignment balik sa imuhang gigikanan before sa reassignment or other places. Gipanghimakak sa PRO-11 nga dunay ginahimong loyalty check sa ilahang hanay. Dili may affected sa mga nahitabo karon, and then wala po gihimo ng loyalty check kay amo ang loyalty naman sa flag na asa katawhan nga amo ang giserbisyohan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.